So, minimudat po mo na. Ay, siyempre, sa akong palasyo. Palasyo sa palasyo nga. Kahawan, anak. Wala. Lagi palasyo diha. Ito, to, so kay ato nyo makita, Jud, ang tanan akong kayamanan ba? Mo jud ganahan jud kay kuan Diba, tagsar kay mga lalaking minani ba nga, adunahan. Kanang barko lang, imo sa na. Ay, ato na to, pakiton na mo, anak. Kaya sige, magdakog bugsaya ng barko haron. Oh, bugso. Bugsayan na na. Okay, ato na. Oh, sige. Asa na ikaon dito? Ay, wait sa mga lab. Nakita na niyo tibuok, di ba? Oh, kita. Ako'y tagiyan ng yuta, di ha? Di totoo yan. Yuta sa dagat. Wala na yuta lang. Tubig lang yun. Ay, sige na kay, basta ako'y tagiyan na. Kay, mapakaslan ta mo duha sa tanang simbahan. Tukuran ta mo mansion, di ha? Oh, Nalindot pa. minana ko ka adunahan ba? Nya ka ng barko, nakita mo na? Kita kayo. Ako'y tagiyan na, ako pa'y kapitan. Oh, Duta ko na lang. Ato ta dito lang. Hindi mo itur-tour. next time na lang kay. Kana, Next time pa di. kay, napay buslot na, gibulkitan pang rail. Ah, Oh, silang buyong ana nagkuan, nagbulkit. Ato na bugsayan niya. Usay itor. Usay itor. Ay. Yung kinsa imong itoran? Kami. Yung itor sa iyang barko. Kinsa man mo duha? Kami? May duha? Oh. For your information. Uyab din mo. Iyahan mo ng uyab. Oh no. Ang gabae. Uyab mo ano? Oh, ikaw kinsa kay ka? Ano ba na? Gusto ba yung gipanghambog? Minyo ka? Why ay mo ka asawa? Why? Gusto yung gipanghambog? Kana iyahan ang dagat ka ng barko. Ng barko. Iyahan pang itor. Kana ihapon tanan? Oo. Kung iyahan yung pakaslan, iyahan yung tukuran og mansyon. Iyahan ang barko? Iyahan. Bisa kaya na dito ay. Hala, punos tubig. Paghambog biro aning banaha. Sabihan mo. Ginoko. Wa man ganay yuta. Ante mo ganay kaang. Wa man ganay kaang so sa yuta. Sporte yung bahambog. Ginoo ko ani kong kana. Sabihan mo. Pangita ko ni siya kay ako nung ipaasa ko ni mga Jackson. Subay man nagigod kuyod aning kagwang dako. Hala, kamo ni bahala na kung bana. Enjoy diha. Oh sige, kami bahala ani ma'am. Sabihan no. Pagka-agnaw. Abi para kung ika na makhandog kong gipangita. Abi para kung tatay ka dito. Ito noon. Ito noon. Ako nung gawa na bumong. Wag ikat ay bloopers ba? Hey, bloopers ba? Grabe si kita eh. Paka man. Ako nung gawa ng siyo. Paka. Tinood, direto. Tinodaan na way lipod-lipod ba? Okay guys.